pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, maayong buntag. Ani ana usap kita nining maong panahon sa pamalandong pulong sa Dios, pulong sa kinabuhi. Alang kanimo, alang kanatong tanan. Sa Ebanghelyo nining adlawan, naghisgot kini mahitungod sa mga tao nga nanginahanglan, adunay usa ka inahan bago pang namatay ang iyang anak o mihangyo kang Hesus nga adtuon ang bata aron mabuhi pag-usab. Aduna usay babae nga gitalinugan nga misalot dito sa katbagang katawhan o naghangyo kang Hesus nga kun unta bisag mahikap lamang niya ang sidsid sa panapton nga gisulob ni Hesus, mamaayo na siya. Pagtuo, mao kana ang hagit alang kanatong tanan. Aduna ba kitay ingon niya na nga klase sa pagtuo? Aduna ba kitay ingon niya na kadako sa pagtuo? Nakahupot ba kita sa pagtuo diin atong gihatag ang tinibuok gayon 100% nga pagsalig sa Ginoo? Magpadayon kita nining maong pagpamalandong ug tan-aw nato ang atong mga panginahanglan. Ang mga tao na himong nanginahanglan og mga butang tungod sa kalisod, tungod sa kasubo, tungod sa kapitos, tungod sa daghang mga problema nga ilang giatubang. Kining inahan diha siyang dakong kasubo, miduol kang Hesus, naghangyo sa way lipod-lipod, "Sir, ayuha ang akong anak at tua." Namatay ang iyang anak bago pang namatay diha sa dakong kalisod o dakong kasubo. Miduol siya kang Hesus aron sa paghangyo kaniya. Usa ka inahan nga naghangyo dili alang sa iyang kaugalingon apan alang sa iyang anak. Unya usa ka babae nga gitalinugan nag-antos sa pipila ka mga katuigan wa gayod maayo bisan pa kinsang doktor iyang giduol. Sa iyang dakong pagtuo, nakaingon siya, kumakahikap lamang siya sa sidsid sa panapton nga gisulob ni Hesus, maayo na siya. Namatikdan kining tanan sa Ginoo o gitubag ang iyang mga panginahanglanon, ang ilang mga panginahanglanon. Si Hesus miadto dito sa balay sa bata nga namatay, iyang gihikap ang mga bata, iyang gitawag ang ngalan, o ang bata na buhi pag-usab. Ang babae nga gitalinugan, naayo gikan sa iyang sakit. Ang iyang balatian nawala, nibalik ang iyang kahimsog, dili lamang sa lawas, kung dili tungod sa iyang dakong pagtuo, naligon ang iyang espiritu. Kita ka, aduna kita'y mga kalisod o kalisdanan, unta makapadayon kita diya sa dakong pagsalig o pagtuo kang Hesus. Aron nga kining atong mga kahiubos, atong mga balatian, atong mga kasakit o daghang mga pagsulay magaanan o kita makabaton sa pagtuo nga diha lamang kang Hesus masulbad o makaplagan nato ang atong gipangita o ang atong kaayuhan ang atong gikinahanglan. Daghang salamat mga igsoon, hinautunta nga sa kanunay, ang grasya sa Ginoo magauban kaninyo, ang panalangin sa Dios diha kaninyo, ang kaayuhan, kikan sa tanang mga balatian o gubang mga pagsulay, makahatag kaninyo o kaligon sa pagtuo. Daghang salamat. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.